Sana all. Pupunin na lang. Diyos ito, Bing! Yan na po na, ganyan na pa, may napaman. Imuha sa niya. Ako baglagot, ko basta magtagay ta niya kaning plastic nga baso inyong ikuan. Ay, di mapil ang kabugnaw. Linya sa mga way amot. Siya man yung duha diya. Oy, musige naman tag-silpo na ni. Ala ka na. Mao dyan yung malagutan din basta magtagay tabing ay kay. Puro gunit silpon. Dito ka jamming. Kanang muli sa ko kay papauli kong mama. Nako, Jisa. Lumang tugtugin na na, Jisa. Kailan ako sa mama ni mo, watay paki ni mo. Murag dyan, just now. Ang iyong mama, murag just now pa. Gani. Yan na lang, tas lang. Kunin mo sang. Naanay laing laag, Bing. Klaro kayo. Kung tinto Bing, na. wala naman ay sudbing. Oh, gaya mang imo. Ano sa tayo papalita, oy? Okay, kasi imo. Asa pa rin ko siya? Ay, masa na Jisa. Ay kanang manghiisa ko kay una nako eh. Sana man na, Jisa. Oy, ganiha ra man kag binilik-balik sa... Huwag hapon kakaihi. Di kay unjo kay ko. Gibusaw ko ron na. Busaw ba? Yan na, busaw. Bihag yun. Sa mga usa ka minuto. Katulos Gisa mo barog kay mangihi. Sa... Red horse ba yan? Mamo jud dito. Pwede mo gani ang laso eh. Ayan eh mag... Tagay ta dambing. Ay, kita ran duwa sige istorya niya. Gani. Ang duwa busy. Si imang dugay. Iya ko trabaho. Oh, balik ka. Nagtrabaho. Kini magawa trabaho ba importante kayo. Sana. Panarbaho sa mo ay usa mo pag chill direct kuya sa nang nag-chill mo manarbaho ka mo diha. Di anak gina. Ato ice bing Nasa paita lang na dyan na jud. Ah, tanawa. Tawag na ako ang kwan taga HR mo guro ni. Isa ako sang tubago na. Kay private ba? Private. Ha? Magaling kang kupal ka. Hanang nis ibang kadugay basta ani niya naabot oy. Paminaw. Duda ko yung duha ba? Uh-oh. Igabot diri to nato diri kita duha mag-unang magdungan sila padong diri. Oh my God. Iya karon pa paglakaw ni Jisa. Lakaw bisa sa ka ba? Gisa og saryo. O gani daan pa man nato sa adlaw nagtagay ta. Ano ko an? Naisip mo ba ang naisip ko? No. Sundan. Ay sila ka bantay? Uy, wala to. Uy, umuha biya Basta mama. duda na to sila bang. Sige tagkawa. Wala po ka. Bantay nga, bantay nga maro-maro man ta. Ako kay trabaho niya, tawag ng Dilan jud pa sa ko pa kay lain kay barkada tang duha ba. kanang normal lagi apon nga tagdanay ba. Naguman ba? Kana muna nagwa. Oh, mo to wagot. Larguan niyo to. Kay Okay, balik ka. balik tayo dito. Di kinukuha ko. Agay. Daan pa jud lagi mi. Ano nga rin mo diri oy. Klaro kay mo. mi lagi. Pero kuya gini. Perti jud ka. Unsa mo diri oy? Nangihi ko oy. Agrabes Gisa nas luyo mangihi. Di man kay diham sa diyan ngihi di ay. Dili mo na nimo pulutan Jisa. Ay nagkauna Bad dai. hubog kugod. Hubog. Ako dyan ay trip nimo basta hubog ka. Di ubog lagi ko, promise. Ubog ko. Klaro kay mo, kamo ba basta kuan gani na. Ay nagkaon na kay mahilok anak de. Ito ka lang. Kasi babaw ta ni magdaro sa ospital. Katawan na. Dai malik na tayo nga. Tagay man ako. Tagay. Kamundo pagpalit og redor sa Okay rin. ikaw trabaho mo ka. Ha, okay na lang. Bantay. Isusumbong ko kayo ha. Isusumbong palit na ko redor. kayo. Palit. Kami lay bahala sa kakis. Sakpan ka ha. Oh. Mauday ihi lahi hindi mo ihi puti di ay ha. Uy. Ha, sumbong ka mo ha. Wala mo na. Aliso ka maling ko. Dali na mo. Magani nagsabot kami ay magamotay mi. Sa case mo ha. Daw ka kiss, daw ka kiss. Oh, na malit na. Di na gamit cellphone.
Asumpong, bay, asumpong. Aray!